Nagubo malagi kaya. Wala kay hugam ko nagkabalo ba kang sige ulan. Mahad lang kuya ha kay mahadlok manggod ko matagak. Bisa pag magkadol ta karon. Ay na sa bagong sakay ron gakos mandayon. Normal raman na kay. Makapanilap mambud ta. Ay, ako mo tilak ko sa mga pwede ay di ano. Gago. Ay hikap lang eh sa pag Malagi kay abs ya. Ay, Ya, na masahiro ka? uno masayro man ko. Ay, kuanon tayo ba? Magpahatod ka sa terminal. Wala man ko yung nagapamasahiro diri amrag. Ikaw rag yun. Ah, magpatod ka. Pili Idol raman na. pa ngayon mo dito ya. Aparato ra plus mo, jeez ra eh. Sure ba? Wala kay maragugo ginong bangko ba. Ay, kuyawan mo yun. Ready na ka. Para asa po na ya. Sige hugam ginong bangko no. Ah, Basta matagak ka ba? Gago. Support makabayad ko. Bis jeez ra pangayo. ay ka. Kung mo ya, oy. Okay lang man kaya iya, Jis, ragyot? Jeez ra pangayo. Sure ba? Okay ra jud sa imo ha? Pero, Musakay na kuya. sakay na, sakay na. Sure ka sa Jis ya? Sure ko sa jeez ko sa ito. Mahad lang kuya ha kay mahadlok manggod ko matagak. Bisa pag magkadol ta karon. Bisa pag magkadol ta karon. Unahan ko na iya. Di agabi pag ang makunot oy. Dito sa unahan niya. Ah, makadapit. Dito dabit sa may terminal ya. Ah, pwede ra, pwede ra. Okay lang man kayo ito. Okay ra, sa paglibre ra oy. Basta kabalo na ka, sige pangayo ato ng Valentine's Day. Salamat kayo ha. Nya, Tutod lang gid kuya. mato pa unsa may pangalan nimo? Pasakya ko ba? Oy, Pasakya ko! Pasakya sa ako ba? lang oy. Pagkakaraman ka, pasakya sa ako, B! Kunyo kay ka oy. Pasakya sa ako ba? Pasakya sa gani ko mo! Gukod ron. Ay, tinaw kayong bangko mo sakay ra giro. Pasakya lagi ko ba? Ya, sayro ka? Oh, baya asa ra to dai? Kanang mapatutod ako sa terminal ba? Dito sa unahan good. Asa rin sa terminal gunagod? Dito sa kuan niya pa bus stop ba? Ah, sige. Nya pila man yung pangain mo ko ba? Ya kanang muhangiyon ta kuya kanang nabili na ko ng kwarta sa kuan pikas balay. Oh, sige. Kay problema. Okay ra sa nagubo malagi kaya. Wala kay hugam ko nagkabalo ba kang sige ulan. Karo ako ni anuan. Ay salamat kayo ya. Buta na po di mo oy. Jackpot, ano? Paulaw na ko ani ya. Singko ra pa akong bayad jud. Ay nabilin ko rin akong pitaka ya. Ko sakay na. Ay. Okay lang man kaya sa mo ya walay bayad. Okay ra. Walay masuko. Nago bro. Okay ra gyapon na. Wala problema sa kuha. Sige ya, masakay kuya ha. O sakay na. Okay lang sa iyo ha. Pasakyon daw sa kung sa'yo mo gusto. Salamat kayo ha. Hulog ka ng langit jud. Sakay. Unsa gusto mo sakay? Dagan may kasing sakay ba? 69, 79, 89. Masakay kuya sa imo ha. Sakay na. Di ba kami ni Jay? Sakay. Salamat kayo ya ha. Ay, ganun. Ya pati ko ko sa imo ya kay murag kanyan. Lubak-lubak pa yan dalan. Ay na sa bagong sakay ron mo gakos mandayon. Pwede lang ang kahayag. Ay sa man dugayon lang mi kaya. Kuya, Pwede kayo sa perminte nga ni sa paglubak-lubak. Way problema sa kuha oh. okay lang sa mga jud. Okay jud kayo ay. Malagi ka kuya. Wala ay. Way. Katrabuhan niya. Ah, pwede kayo. Trabuhan ti ka ha. Ay, wajud ko nagmahay ba nga ni agi ko din lugar ah. Ikaw kuya ha. Ay, hikap lang eh. Sa pag... Malagi kay abs ya. Lasa na ako itong tuliga po. Pero lagi ako nabilin. Lamia pwede mo ya oy. Lamia pwede mo ya oy. Ya salamat jud kayo ya. Sa man, mabanti na siguro taan eh. Sige sige ya. Abay. Murag lami na kay dagan ba? Ya, sa may pangalan no daw. Raul! Uy! Sarpes kanan! Sarpes kanan! Pasakya ko ba? Uy! Sarpes yang nagwar! Sarpes yang nagwar! Pasakya ko! Ya. Kanang pwede ko pa favor. Kung sa muna. Kanang namasahiro ka wala. Wala, pero pwede na Japon ka mo sakay. Basta ikaw. Ya kanang pa-favor unta kuya ba? Unsa man Wala na? nang good kuy kwarta dalagod kay gidala ni mama ba ang kwarta niya. Mag-withdraw pa ako sa bangko ron. Pwede ko patod sa PNB. Tara, sabayan taga-withdraw. Awi hatod dahil taga dito. Para Okay maka-withdraw ra sa ka. imo ha. O, pwede ra. Pero ang bayad ya kay 5 ra. Away, problema na. Bisang paglibre. Ikaw na na. Sige ya, salamat kayo ya ha. Problema na sakay-sakay. Kanang dito ra unahan niya, okay lang sa imo ha. Okay ra. Sa kasat ta. Lubak-lubak ba yan dalan? Away, problema na. Dagkom nagligid. Pwede ko mo sakay? O, sakay na, be. Sige ya, sige ya. Sakay na ko ha. Ya, lubak-lubak sa unahan niya. Pwede ko mo gakos? Gakos. Kung pinakaguwa ko gakos ha. Gani ya, kay mahulog ko ba? Mahadlok ko. Mahadlok jud ba ya kuya pag mahagbong ko? Ay, yung kabong kay basig mo sa alo nimo. Sayang nimo kagwapa. Gakos ko ya ha.
Kung gakos ug bana, Chops. Ano bana? Kabuhabot di mo nga na masahero ya oy. Ay, Makapanilap mambudta. Ay, ako mo tilak ko sa mga pwede ay. Ako mo tilak ko sa mga pwede ay. Gago! Gakos. Yakas ko ya ha. Sige. Kalangi oy. Sige, ato ta. Uy, gusto sa unsa ni pangalan nimo day? Raul! Pasakyan sa kubi! Hala! Pagpasakay, pulboy! Okay, bubunan! Pasakay! Pasakyan mo!